Welcome din sa programa Takna sa Pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron dugangan ang atong kaybulo sa Ginoo labi na gyud. Nga kita labaw pang maandam sa iyang pagbalik. Pan sa dili pa kana ako kamong ibidahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami magkatuon sab sa iyong mga pulong. Dalay gud ikaw sa walay katapusan nga ikaw nagahimo og mga pamaagi nga kami labaw pagid nga masangkapan sa mga pamaagi sa among pag-alagad nining katapusan nga mga kasaysayan sa imong kalibutan. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluwas. Amen. Atong greet ang atong mga bisita sa daghan kay mga dapit sa Europa, sa Germany, sa Switzerland. Nabigyan atong bisita karon si atong guest si Dr. Ray de la Cruz. Welcome, Pastor. Salamat sa pag-welcome. Kumusta ang Geneva? Nang atong mga tigpaminaw o mga suki nga mga naminaw ni ining atong tulumanon sa atong pagtuon. Maayong takna diha kaninyong. Naapo dito yung mga televiewers, Pastor, sa takna sa pagtuon sa Amerika. Kaya ni atong miaging semana, gusto na ako i-greet ang akong higalag yun, childhood friend, Brother Elisar Banhaw, nga to karon dugay na sa Amerika. O nag-ingon siya, oy, Ma'am Shai, nakita tikaw sa takna sa pagtuon. So, nagsunod o dugangan pag inimog ayon ni Ma'am, kaya nagsunod nimo. Atong yan po nga, balang Espiritu maugod ang magadumalan ini. Amen. Yes, Aron nga masabtan gyud og unsa ang katuyuan sa Ginoo nganong iyang gipahimutang kining Hope Channel Philippines program nga dako nga gasto nga ministry apan maayo ang pamaagi nga himuon sa Ginoo tungod kay mao kini ang gitawag nga mga manulunda nga nagalupad sa kawanangan nga mo'y magatod sa mensahe aron kita mahimong masuod pa gyud sa atong Ginoong Kristo. Ato po i-greet ang atong mga kaigsuonan sa palibot bisan sa iligan areas, no? Naatay dagan. Ato tay mga televiewers sa Suarez o sa uban nga mga dapit din ha sa iligan. Sa Suarez, gianihan pa mga ganita nila ni Helen. Gikan sa, asa na sila, gikan sa, murag sa, layo nga dapit na sila, gikan. O sila ni Helen nga Ortega, o si Irene Bell Villadolid. Nga malargahay na po na sila sa Amerika, o magpadayon gya pa na sila pagsunod sa itong programa. O dini atong hatagan sa pagtagad, How to be Safe. Kini common naman kayo ni Ma'am Shai nga topiko. Pero kaning mga common nga topiko, Ora usahay lisod. kinahanglan na noon balik-balikon para nga dili malimtan. Dili malimtan. Mao na ba gitawag nato, Pastor, nga i-take for granted lang kay Okay, come on man. common na kay how to be safe. Pero sa imong una kung wala eleksyon panalitan pagutaron ka, Pastor, how to be safe? Unsa imong direct nga panguna-una? Ang ako ragyo ikadirek ikatubag ana kung wala kaning giya sa pagtuon. kung wala Ragyo ko nga ato lang na sundon si Kristo. So, si Ginoong Kristo. Ginoong Hesus Kristo. Wala na ilain. Wala nagilain. Sigurado na gina. Mao na siya. Sa to pa, Pastor, something is wrong in us. Nga gakinahanglan gyud tag kaluwasan. Mao gina, Ma'am Shai. Dili kay something is wrong in us, kundi posible nga nagunahuna ta nga something is right, which makes you something wrong. Nga nagunahuna ka nga something right ay ka, pero ang tinuod, Something is wrong di ay. something is wrong. Mao man delikado ka nang take kag examinasyon nga nagunahuna ka nga correct na gyud. Dili na gyud na mausab imong gunahuna. Akong classmate sa una nagunahuna gid siya nga siya kalisod sa exam, pero salamat na arag ko usa nga klaro gyud kay nga correct. Siya usa nalipay pagyapon siya, pero pag ingon niya nga ang iyang correct, katuraging water, nga molecular formula sa water, siya unsa man day magisulat, ingin siya nga, it's O2. Yeah, sayop, day gyapon ka. Oh. Kay it's 2 man. It's O2. Na-double man oxygen. Nagunahuna siya nga correct, pero siya Wrong nagyapon gihapon. siya. So, ang memory verse nato din dunay usa ka dako nga nga hinuktukan. Juan kapitulo 3 14 ug 15 pwede nato basahon, Pastor, sa Biblia kining bersikulo 14 ug 15 kay kini nagahisgot ni siya sa
Juan. Controversial po ni nga bersikulo, ma'am, tungod kay daghan ang naka-misapply niini. Kung di nimo nimo sabtan og maayo, mahimong maabusahan kini nga bersikulo og mahimo na noon kitang gitawag og idolatros. So, Dr. De La Cruz, Juan Kapitulo 3, Kini 14 ug 15. sa Juan Kapitulo 3, 14 ug 15 nagaingon siya dinhi. Og magaingon nga ang halas giisa ni Moses didto sa kamingawan, maingon man usab ikinahanglan igaisa ang anak sa tao aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Salamat. O gusto na akong ipasabot nga kini nga bersikulo wala kini ga-promote og idol worship. Mao ba? Kay mao kini ang kasagaran nga gigamit sa uban nato nga mga higala nga mga Kristohanon nga Simba. sila Dios. sa larawan kay bisan mismo ang atong bersikulo sa Juan 3:14-15 nagsulti nga si Kristo mismo o ang Dios mismo sugo pinagi ni Moses Pag-isa. nga maghimo og bronze nga Halas. larawan sa halas. Kay napaakan man ang mga Israelites sa mga sa halas, gipahimo og imahe sa halas nga bronze og pinaagi lang sa pagtanaw pinaagi lang sa pagtanaw sa bronze maayo. Makaangkon sila kinabuhi. Pero kini gusto nato ipasabot nga kadto ra pod. Wala na pod gayon ang Ginoo nga paghimo ka mo mga dibulto kay mao gyapon ang mahitabo. Di ba, Pastor, sa English na may ginatawag figure of speech? Figure of speech sa English. Simile. Sinikduki, parabole, hyperbole. So sama nga, ang pagtanaw nila sa halas nga nakabaton sila kinabuhi, so sama nga mutanaw gyud ta kang Ginoong Hesus. Adtong Kay panahon diha na. lang kaniya adunay kaluwasan. Nahimo ang katong imahe nga bronze nga ilang ka sandigan silang pagtuo sa umaabot nga Kristo. Pero karong panahon na wala ga tambag ang Ginoo paghimo kamo. So sa gina kadako nga violation. Sa tupa di ay, Pastor, kining ihalas nga gisgutan dinhi, nga giisa ni Moses, simbolo ni Kristo. Simbolo ni Kristo. Okay. Ga prefigure siya kung sa in English pa. Ga prefigure siya sa umaabot nga manuluwas nga mao si Kristo nga didto Tanaw. ang tanan. didto ipasaka sa krus sa Kalbaryo nga nagtan-aw sila sa krus nga umaabot nga maoy nagawagtang sa sala sa kalibutan. Subala sa gaingon sa Juan 1:29 nga tan-awa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Sa ato pa kini nga talan-awon nga bronze dili kini pag dasig sa mga tawo maghimo og dibulto. Atong iklaro wala kini advice o nahimo na kitang advocate sa gitawag og idol worship. Kini nga pagsugo adto ra nitabo og wala na ilain. Ug atong isgutan karon dunay mga steps sa kalawasan sumala sa gitudlo sa balaang kasulatan. Sa tupa, dili lang igo di ay nga mutanaw lang ta. Dunay atong himuon nga Lakang. mga Mga lakang. lakang. So dili na siya procedure, ma'am. Kanang procedure man god nga matawag na procedure mao na gina nga pag dili nimo na siya matuman di na ka maka dawat sa kalawasan. Ako ning gibutang dili procedure kay kung procedure man gyud kini mo kung procedure sa laboratory di pwede nga sipiaton ang uban. Pero kining steps kining recognize, repent, believe, wear Jesus garment, follow Jesus. Steps ni siya pero wala ni gikinahanglan nga kumpletuhon nimo ang steps so sakay gayon kay nga naman panalitan doon na nagbitay dito sa cross Calvario kauban ni Ginoong Kristo unsaon pa mo niya wala na siya steps ato kay nagbitay siya kauban sa Ginoo gisummarize niya situational mo na nga it's as steps ni siya lakang pero dili na to himong procedure. Pero katong nagbitay dito sa cross sa Kalbaryo, Pastor, kung atong tanawon, nagihapon siya usa sa steps nga iyahang nasunod. Kay iyahang mang gi-recognize ang iyahang pagkinahanglan. Okay. Otherwise,
wala siya nangayo og kaluwasan diha Tinuod. sa Kristo. Ang kakulangon lang niya, tungod kay pag-abot sa repent, di na siya pwede muhit sa sala. Wala na ebidensya, ngayang ikapakitaon niya. So atong padayonon kini, para may bala nato ang mga steps. Number 1, Kaning ni number one nga Ilha. recognize your need. ilha. Ilha ang imuhang panginahanglan. Ako makita nga, dako kayo ang trabaho sa balang espiritu dire. Ang balang espiritu maoy dako kayo ang gihimo Dako gyud kayo. So, going back to the previous lesson, atong makita nga, ang balang espiritu, Maoy hinungdan. maogyoy, dako kayo nimo nga, Siya ay kapasanginan, ma'am. maasahan sa usa ka tawo nga mubati gyud siya nga nagakinahanglan siya og kaluwasan. Ang balang espiritu mo God mo ay magatudlo sa tao sa tanan nga gihimo ni Ginoong Kristo para kanimo. So kung walay balang espiritu, walay magpahinomdom, remembrancer, walay tig remind. O dinhi ato ma-appreciate og maayo ang buhat sa balang espiritu nga siya maoy magahunghong kanimo nga kinahanglan na kag pisisyan. Nagmasakiton ka na. Masakiton ka na og di ka Kailangan na paminaw. ka og doktor. So gusto ni mo giubo na gika kagalkal na kaning umubo. Kinahanglan na gika og usa ka mananambal. Pero may pagi siya nga dili na mao na gid di na gid sa maayo. Sa to pa, kung ato yun tan-awon dinhi, nga ang buhat sa balaang espiritu nga nagapahinumdum ka nato, kung dili nato ni siya paminawan, Wala mao na dili sala. gihapon ta makaangkon ni anang kaluwasan nga Kaluwasan. gitanyag ni Kristo. Nga naman, tungod kay dinhi sa Salmo 14:3 ato nang diretso pagbasa. Silang tanan nangisalaag, nagadunot sila sa tingob. Nangadunot sila sa tingob, walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo. Wala bisan kinsa, bisan usa. Roma 3:10 ingon sa nisulat, walay matarong, wala bisan usa. Unsaon naman nga kung kitay pasagdan, wa kitay mahimo Ang kay atong pagkamatarong, sama lang Diyos trapo. sayo. Unyag, Walang-wala gyud. biyaan ta nga wa kitay mahimo kay magkasala man ta. So ang may tabo nato, magsigil na tag pangita sa sala kung wala ang dili kita mo surrender sa balaang espiritu. Ato pa bililhon yun kining atong pag-ila. Bililon, Kung unsay atong gikinahanglan kay indispensable na sa English. Okay. Oo. May mga tao manggod nga naghunahuna nga magbuhat kog maayo aron ako'y makaangkon og kaluwasan. Wala, dili gid sa pwede kay wala man gyud maayo nga mahimo niya kung wala ang balaang espiritu. So in other words, kining pulong nga recognize your own need o pag-ila sa atong pagkinahanglan nga kinahanglan ta nga maluwas dili pinaagi sa atong kaugalingon kundi dili pinaagi lamang dito sa buhat ni Kristo nga iyahang gihimo sa krus sa Kalbaryo. O ang pagbuhat og maayo nga buhat nga ikaayo sa tao, wala ka pasabot nga ikaw matarong. Mao. Ano nga, maayo lagi na siya kay manghatag magbugas. May na siya kay manghatag og tambal. May na siya kay daghang isponsoran nga mga scholars. Pero wala nagapasabot nga kana iyang paghimo niya na nakahimo kanyang matarong. Ha? Dili na siya mo'y measurement. So dili nakadugang sa imong pagkamatarong. Dili na siya. Ang pagkamatarong, gideklara na siya sa Ginoo, pinagi sa balang espiritu, o dili nimo na siya papanghambog. Nalang na nimo. So Lucas 5:32, unsay giingon? Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasala sa paginulsol. Sa ito pa, nakita na daan sa Ginoo nga useless ang iyang pag-anhi kung ang iyang gianhi, ma'am, matarong. Do kay wa siya mapudyot. Tungod kay ang matarong nga nagahuna-huna nga wala siya sala, wala nag siya nagakinahanglan og mangluluwas. Mo na nakaingon nga di siya matarong. Paingon nga tungod kay ikaw nag-ingon nga matarong, dili na nun ka matarong. Juan 9:14 nagaingon og nadungog kini sa pipila sa mga Parisiyo nga duol kaniya og sila miingon kaniya, mga buta ba diay usab kami? Og sa bersikulo 41 og si Jesus miingon kanila, kun buta pa kamo, wala unta kamoy sala, apan kay nag-ingon man kamo karon, makakita kami nan nagpabilin ang inyong pagkasadaan. Mao na ingon lagi nga, imbes nga nagunaw na siya nga matarong, mao na nakaingon nga siya nakasala. So ato sa paginulsol, pastor, kay importante kay ato ni siya maiskutan. Ang paginulsol dunay tulo ka mga bahin ini. Acknowledge, feel sorry, and feel sorrow. Mo ni sa repentance. Atong tanaw ni, ang kining hinulsol di ay number 1, moangkon gika. Ganiha,
imong gibati ang panginahanglan. Dinhi sa repentance, imo gyud dawaton kasala ka. Nga, makasala ka. Kay og dili nimo dawaton, dili man ka mo-repent. Mao. So, ikaduha, musuri ka nga kasala ko. Gibati nimo ang gitawag og kining sorry magod. Mura bag imong gipakita nga yuha do na kay pagbati nga wala pug kaganahi. Pero kini ikatulo mao na ni siya pagbati nga gisakitan pug ka. Manigay nga ako man kang napasakitan, gibati nako nga dili maayo to akong gibuhat kay nasakitan ka. Pero wala ko nasakiti. Mao ni ikaduha nga step ma'am siya, nasakitan ka, pero wala ko bati ang kasakit. Nakaingon ko nga, sorry kay nga nasakitan ka. Pero ako mismo, wala ko gibati ang kasakit. Naibalo lang ko professionally nga nasakitan ka. Pero kini ikatulo, mao na ni. Nga nakahimo kag sala sa usa ka igsoon to, nga nasakitan siya o kanang sakita, Imong gibati. imo nang gibati. Aha. Nga murag ikaw na siya. Ang iyang kasakit, mo na gingon nga, grabe gyud nimo ang kasubo, kaguol, paghilak, nga ang iyang luha, mao pud ang imong luha. Ang iyang gibati, mao pud ang imong gibati. Ug ang Mao na. paghinulsol, kuan gyud, uban sa grasya sa Dios, dili na gyud nimo balik-balikon ang imong gibuhat. Mao na, ma'am siya, pero subo ta nga, naagya po'y mahitabo nga murag mabalik, pero di lang ginato isurrender nga kining repentance, wa man po ni limit. Pero ang Ginoo na mantigwa ni. Pero kaning pulong nga paghinulsol, unsa may kini simple nga atong pagka-explicar ani. Kay halimbawa, ako padulong ko sa Lagindingan. Okay. Pag-abot na ako paghinulsol, dito sa Upol, naghinulsol ko nga di na lang ko mudayon dito. ang balik ka. Wala. Mo balik ko. Wala siya. Dili buot pasabot nga maghinulsol ko dito, magpabili na lang pud ko dito, balik dili na ko mo balik. Balik ka. Ah. Mara gitawag sa theory sa geometry nga 160 degrees. Aha. 180 degrees. 180 degrees. Dili 360 ha. Oho. Kay kung 360 balik Ora mo ka. magyapon. Nito Sa yung lang ka. military, imo 180. nila, Oo. ang Forward. definition is halt. Halt. Oh. About face. About face, Mao na siya. forward march. Mao na siya. Mao na siya. So adto ta sa niya ma'am, mo ni pagbati nga, you run away from sin. Ang diferensya daw sa tao nga nakaila sa Ginoo, naagyapon siya pagpakasala siguro kay permanente man ay ang pagkamakasala, pero wala na siya nangita og sala. Ana siya. Kay katong uban mangita magig sala. Pero Mao. kini karon himo nang likayan and even you hate. Ato pabisan pa ang temptasyon Himo naa na- na din nimo. Oh, likayan. Kay balo na kamulikay tungod kay Likayan. naa na ka sa Likayan. Ginoo. Okay. So kining believe in Jesus Christ, muuna na ni siya, musumpay na ni siya sa repentance. So atong laktawan ng believing, adto ta sa isulob ang bisti ni Kristo. Nga mao ang pagkamatarong o mahimo kining tabon sa atong pagkahubo. Nga gitawag og tabon sa atong pagkamakasala. Kining isulob ang bisti sa pagkamatarong ni Ginoong Kristo. Unsa may buot ipasabot ana mura man nagkanang figurative kayo na Figure siya. siya nga sulob ang bisti sa pagkamatarong para matabunan kay kun bisti magad ma'am siya dunay gitabunan. Ang gitabunan ini mao ang imong pagkahubo, sa Pagkahubo. imong pagkamakasala. Oo. So, going back sa panahon ni Adan og si Eva, sa diha nga nakasala sila, Hubo sila. dito para nila nakita ang ilang pagkahubo. Oh. Ngani, nangita gyud silang mga dahon. Pero ang Ginoo Pero, mismo Ang Ginoo mao maoy gyud una nag-provide sa ila og sa pansin. ilahang bisti So mo na nga alang sa ilang isulob. pagkahubo. Nya, walay bayad ni. So makita nato ni siya ang realidad ani nga ang tao sa diha nga makita niya iyahang pagkahubo, mangita gyud siya iyahang solusyon nga kaugalingon. Di Apan pod, dili maoy igo nga solusyon. ang iyang kaugalingon nga solusyon dili mao ang fit sa iya. Mao. Dili tong imong gipatay sa Mao. kabayad kag 2,250 baht. Di na siya mao kun Sa dili. makadaghan ang tao sa diha nga nakabalo nga nakasala siya,
na iyang mga solusyon nga himuon. Naa pero dili na siya mao. Pero dili mao. Si Ginoong Kristo, ang bisti ni Ginoong Kristo mao ang pagkamatarong. Nga mo'y kumplito nga magatabon kanimo nga ang mga tao magtanaw kanimo dili na ikaw nga makasala kundi makita ni nila ang bisti ni Ginoong Kristo nga mao ang nagatabon kanimo. So mo na gyud, not I but Sa to Christ. pa, buti pasabot ani, nga ang akong binuhatan, dili mao kini makaangkon og kredito, Dili nga ako'y ka na siya. makaangkon og kaluwasan. Ug humani ining tanan na nakay recognize, humana nimo ang repent, humana nimo ang believe, humana nimo na sulob, why rason nga dili nimo mahimo ang katapusan. Nga mao Kaning garment nga gi-offer sa ato o pagtabon sa ato ang pagka pagkahubo. makasala. This is offered, no? For free. So naara nimo kung dawato nimo kini Og dili ba? og dili kay katong sa Parable parable of the wedding. na ay nangadto dito nga wala Wala uniforme. nakabiste. Wala Wala yun. nakabiste. Mao. Alang sa maong selebrasyon. Ngani gipapahawa sila. In other words, didto giimbitar sila, gitagaan pa gyud sila og libre unta nga Biste. ilang masulob nga biste. Pero adunay uban nga niadto nga wala gisulob ang maong biste. Mao Nga na naga pahinumdom nato nga kaning maong biste mao ang pagkamatarong ni Mao Ginoong Hesus. ang yang sakripisyo nga dili papulihan. Na aday mga tao nga dili mo Posible dawat. pod kaha mga kaigsuonan nga kaning masipyat pod tagsama ni ana nga pagkapakyas nga maghunahuna ta nga ang atong kaugalingon mo'y atong saligan nga bisan pag i-provide na ta sa Ginoo og biste sa pagkamatarong nga atong isulob kay naghunahuna ta maayo man kong tao. Natay kagalingan. Okay. So mas maayo ni akong bisti. O mao. So dili ka pwede makapatay ani. Dili gyud. Si Ginoong Kristo ra gyud Mao ang gyud. gitawag og certified supplier niini. Og kini kun imong sinati kining upat, dili pwede nga dili nimo mapakita ang ikalima nga mao ang pagsunod completely ni Ginoong Kristo. So imo nang gisurrender si Ginoong Kristo na gamando kanimo mo nay mag-awit na kadayon og I will follow thee my Savior. Mao na ni. Sundo na nimo ang Ginoo, obedience og dili ni wala kini nimo gihimo tungod kay naa kay imong kaugalingon nga maayo nga desisyon kun dili tungod sa imong pagsunod sa pag-repent, pagtuo o pagsuot sa iyang biste, ikaw nakabaton sa kalipay nga magasunod kaniya. Sa ato pa, ang imong pagsunod ni Ginoong Kristo usa ka dakong kalipay. Ato pa mao ni ang mao ning gisulti ni Apostol Pablo nga nagingon nga gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Uban kang Kristo. Dili na ako ang Ang nabuhi kun dili si Kristo sulod ka ang nako. nabuhi sa sulod nako. Mao na siya So tinuod. dili na kita mo oy nagagahom sa atong kaugalingon kun Kaugalingon. dili si Kristo na Siya na. oy nagagahom kanato. So gusto nako basahon kining sinulat ni Mrs. White sa Steps to Christ nga perting ninduta kayo. Samtang kita nagasudong sa kordero sa Dios dinha sa cross sa Kalbaryo. Ang misteryo sa kaluwasan nagsugod sa pag-abli bukas sa atong mga unahuna og ang pagkamaayo sa Dios maoy nagahatod kanato sa tinuod nga paghinulsol. Grabe nga pagkasulti. Sa iyang pagpakamatay sa mga makasala, si Ginoong si Kristo nagpakita sa gugma nga dili masabot sa tao. Og ang makasala magatsudong sa iyang gugma og magahumok kini sa kasing-kasing og magahunghong sa tong maga-impresar sa tong mga unahuna og magahatag kanatog inspirasyon sa usa ka mapainobsanon nga kalag. Naa sa pahina 26 og 27 Steps to Christ. Og dindot punta kay padayonon pagtuon dagan pa kita gisgutan apan ang Ginoo naghatag kanatog sakto-sakto nga gayon og dagan pa kita og mahimo dinhi sa atong takna sa pagtuon. Amo lang pasalamatan sa ang inyong pagsunod, ang inyong pagampo. Pasalamatan ako si Dr. De La Cruz, Ma'am Shirley Aganaldo sa ilang pag-contribute og mga maayong unahuna og mga kaigsunan amo lang ibilin ang pagunahuna nga didto sa langit lunlon kalipay. Didto sa langit lunlon kalinaw. Ug didto sa langit magkita tang tanan. Atong paminawan ang usa ka awit dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Sabi nila, ako'y bata pa.
Amahan nga langit noon, salamat sa imong mga pamaagi. Salamat sa panalangin. Salamat sa pagtubag ng pagpanalangin sa tanan nga mga televiewers. Pag-ayo sila mga balatian. Amen. Paghatag kanila og mga panginabuhi aron sila makapadayon sa pagsuporta sa buhat ug pagbalik ni Hesus Kristo kaming tanan magapamauli dito sa langit ng pulianan. Sa ngalan ni Hesus nga amon luwasanan. Amen. At sa munang kay si